guys, mag lapu-lapu. Fish on guys. Kapong test. Okay guys, balin kami. Good size oh. Lan, ibot. Mama guys. Lan, wow. Lan. Awa na kapong oh. Balik dakuha master. First spot, Manalongon. Dinin na ni sa Santa. Okay, so medyo sayo pa kayo. 5:30 pa. Tunas master. Gabira nagkanuping. Lapad kayo ng spot din eh. Naa din eh. Naa pa din eh. Left and right. Balindog nawa. Unang cast. Fish on guys. Fish on. Dah. Sama ni. Nalabon master ako tong yellow na. Yellow ba na unsa ning isda? Guys, unsa ning isda guys? Mura siya one spot pero walay alom. Kuha ni master. Yellow tops. First fish. Buyan na ni kay gamay. Kita ako box jellyfish master. Kuyawa eh. Adlok puntaan eh. Lubog ra ba? Second cast. Gasugod ng mga lapu-lapu guys. Sugod ng mga lapu-lapu guys. Fish on. Lapu-lapu. Daggan kini sila guys. Nagpad ba kayo? Dako na ni. Kadali nas master. Napulapon dako oh. Pila na ka kilo master? Tunga 5 yards. Nanti guys, gisuksok. Gisuksok sa pugapo ni. Yati ag katupar ba tong kalinon kayong lure? Na laluot to nakabuhi. Nagawas nas ba to? Muang ka ha. Dakuan ni guys. Lalalala. Uy, Maori Sea Perch. Ang dakuha oh. Garasas linya bay. Ay, putik. Magtag-an na itong duha ni. Mga dentist ni. Okay, dako guys oh. Maori Sea Perch. Or Sea Daling Master oh. Pugapo. Good size oh. Good size eh. Ay sagbaya ha. Ay na. Namagin ito ra pasad. Okay, tulo na. Triple kill. Naapanidaghan. Kulat na mo cool down ng spot dito kay bago pang giagi-ag sa kaya no. Namukot lagi na. Wapo kay mga structure din eh guys. Dagang kapatungan, daghan pong kasangitan. Imukas mo din eh unaha gamit ng mga replika. Parehaan eh oh. Masangit mo mahay. Okay, kas sa din eh be. JT lang ay gakawan ni mga palata. Ang palatang dangag. Fish on yati nakabuhi. Fish on na to oh. Fish on guys, pero ni suksok. So dili pa siya on. Nagalag bangag. Medyo scary na din guys. Nagag kayong bangag guys. La. Ito master. Gawas ya par. Gawas par. Dalom lagi kayo. Tuwa na oh. May yung pagkasuksok. Pareho sa imo pero gamay. Kani siya guys. Di na ni madalag hangyo. Gamay na kaayo. Kadali na jud master na. Nabunyagan na ning Altron. Nabunyagan na ning fake Altron guys. Okay, dali na sa Altron. Altron fake Altron.
Ano guys, mamaw guys. Ala, dakuha oy. Nawa na. Lala. Uy. Sige, galugnot master. Di ganahan makaon. Uy. Ala, ni suksok master. Ala. Gamay rang 5 ka kilo ani master. Juvenile pa ni. Kuyawan mo kanig mapa. Katamo rin takido na piki ba? Hook ani master ka. Ala. Di mabira uy. Awan ang kapong oh. Baling dakuha master. Sea perch. Pang kibi. Magtag-an na itang duwa. Daku. Pang kibi bay. Nagkamot ako kamot. Manig kasyakil. Santa lang sa kalam. Oh, guys. Maori sea perch. I-search di ba mao kaignawong season gid ganila ni. Mura ni angkon guys, so replica na takedo. Nya chorinoya ning hooks. Okay guys, so ilist ako leader. Mao din ako gamit na leader line sa Liplaza ra tag 49. 11.9 kilo syaro. Pila naka fluoro ni nagamit na ako amoy ayo maputol ra. Nga tong away-way siguro ni putol na to. Naman na to guys. Isa yati. Suksok man. Fish on. Lapo-lapo ni. Asa na kayo? Lo, may bangaw. Ano? Saan may suksok? Fish. Ay. It's a Frank. Saan ito di ay? Okay guys, mingaw na din yung dapita. Ito na po may spikas. Grabe daghan nagsagbot. Ikan daghan ni suba. May mga palwa, mga lukay. Ay, dako ako. Dili ni gaan master. Tara mo si. Sa daghan ni. Ay, manug balo. Ay, balo jud. Kanuping na balo master. Balo. Naikog di ay mo dahil baling. O ana. Sabi ko unsa na. Dako po biya master. Elongated. Ay, ati. Balog makabuhi ni, balo bitaw ni. Di may makaagbalo guys, kilang sa. May paktulan na naman ni maluya man ni dek paktulan. Lan, ibot. Wala ba yun? Napaktulan ba na? Auto release, mapay ayo tong lang sa kaya. Nalimpi-limpi ng dagat. Baling laluma eh. Bante. Bagong isda guys oh. Unlock. Pula ka. Red pin na katambak sa per checkered. Emperor lagay ni. Gabri dagan ng checkered og katambak anak master. Hybrid oh. Imo ba yan? Back to the ocean. Fish on guys, mag lapo-lapo. To ay lapo-lapo pero good. Good size. Buntis dagay ni master. Circle mo kay tiyan. Peacock. Woo. Guys. Ubay-ubay na. Abundant waters. Okay. Daghanan na guys oh. Giant. Last cast. Mingaw naman. Bali na po mag-spot ane. Okay guys, balin sa me. Mingaw na.
kita miglaing spot basog madugangan pa ni. More ni among nadali aning spota oh. Ubay-ubay na pod. Okay, sulay mi din eh. Kanina baka dia sulod na mo. Kada po do. Dua po do. Okay. Unang kas aning nga spot. Hello. Hello. Pakul master. Nilanat buang nga eh. Nay pakul. Daghan lagi isda din eh. Wala may strike. Hawa mi din eh. Okay, din na po mi guys. Along the highway. Mamsaan eh din eh. Pagapa guys. Baling mingawa wala strike. Mingaw jud kaayo wala strike. Dagang mo itong mamsa din ni ato ni Agi. Gakawan. Wala. Let's go. Wa may paramdam master. Break. Ayo. Another spot. Tabi ng daan. Another spot. Another fish. High tide na siya guys. Kitong una kita mo kitong mga bato. Buka na suba guys. Na inamukot. Daga lagi isda din eh. Wala po guys. Nakuha sa pula po eh. Di nga nasangit. Mabar na yun eh. Wala may spata eh. Pag strike. Na-strikean ka maser? Wala sa may nga pataya. Pag strike ka nami. Another spot. Nagana. May kubit. Kaluya. Udlong. So na bluefin. Dini man ako nadakpan tong bluefin ako sa una. Kasi na big bluefin, come here. Big bluefin. Big bluefin. Dini kay lalog eh. Kita. Mugo ni nakapait dinigwa go isda wa jud. Tag binuo ka ng isda din ni guys. Udlom. Tan panalag sara. Kasta din eh. Gabi ya. Ay, mingawa. Guys, dako guys. Checkered. Haha, I miss. Imingaw na sa tuwa ng isdaan eh. Gamay na. Yan na. Lalo. Dalan pa skilid eh. Checkered gud ito ni hook ako ganiha. Power ng kapong. Oh, kaapong test. Kuskan kay half kilo ni. Dili joke ra.
Gamay ra. Din wala problema dali kaya. Yan po, kita. Kusgan kayo ni mga checkered gud Kapit pa ilugnot. Patient. Dugangan jud among nakuha gani ha. Gani ang namatay Hawa jud baling ning awa. Okay guys, so mauna na gito. Uli nami. Kay sun is setting down naman. Gingit na din mag-ulan nun Miss Biyaya ni. Okay guys, so mingaw naman wala na strike. Uli nami guys. So mauna to. Thank you for watching. Fish on.